Kanang tao nga magsigig pangayo, nahigugma na, wa. Tubag. Kana bang magsigig pangayo ba, nahigugma na, wa. Uy, paningog mo diyaw eh. Kanang mga anak nga magsigilag pangayo os ginikanan, niya di gyud musugot og sugoon, nahigugma na sa ginikanan o wa? Wa. Kanang ginikanan nga magsigig sugo sa mga anak, niya dali kay mga saba, nahigugma na wa? Wa sad. Kanang bana nga magsigi og alagad sa asawa, nahigugma na wa? Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw sa bana, nahigugma na wa? Bahala mo diha, wa bita ko'y asawa. Mga igsoon, ang Ginoo niingon, ang nagtuman sa akong mga sugo, maurasad ang nahigugma nako. Niya, kung nahigugma siya nako, ang ako sang amahan, nga nahigugma nako, mahigugma sab niya. Niya, siya sad, nga nahigugma nato, iya kunutang tagaan og Espiritu Santo. Kanang Espiritu Santo mauna ang gahom sa Ginoo, mahimotang gamhanan. Mauna si Felipe nga nahigugmas Ginoo og nagsigig tuman unsay sugo sa Ginoo, nahimong gamhanan. Matud pas unang pagbasa, nalipay ang mga tao kay si Felipe gahimog mga milagro. Milagro, ang mga buta, mga bakol, nakalakaw, ang mga buta, nakakita, ang mga giyawaan, na wagtanga, giyawa. Maunang porting lipayas mga tao dito sa Samaria. Nga naman, nahimong gamhanan si Felipe kay nahigugmas Ginoo. Lingi ako no na imong tupad, ing na unsa roy gahom nimo. Pangutan na ba? Na unsa may gahom na nimo ron? Oy, daghan kay nato, wa gitay gahom. Maunang sigihan lang tag atake siyawa, ilad-ilaron lang ta siyawa. Imbis nga magsunod tas Ginoo, arita magsigig sunod siyawa. Wa ta magsunod sa Ginoo. Sige, tanawa ko no ninyo hain inyong gisunod. Yawa ba o Ginoo? Kanang kuluran nimo imong buhok, kinsay gasugo nimo ana? Yawa o Ginoo? Kanang imong kiskisan, imong kilay, kinsa may gasugo nimo ana? Yawa o Ginoo? Kanang imong papution, imong brown nga naong, imong papution, sa may gasugo nimo ana? Balag mga suko mo, igo raman ko ng utana. Matod pa ni San Pedro, diri sa atong ikaduhang pagbasa, naadjud ko nunang pagantos. Kitang tanan, muantos kita, pero matod pa ni San Pedro, maayo nang magantos ta, tungod kay nagbuhat tag maayo, kaysa muantos ta, tungod kay nagbuhat tag dautan. Kung ato ning i-translate, maayo nang magantos ta kay nagsunod tas Ginoo kaysa nagantos ta kay nagsigitag sunod sa yawa. Kana mo na saktong lungtad. Pulos man gyud mo ro nagantos, ako diya sa koy akong pagantos. May pay na manggay mo diya kay nagantos mo. Pero nagsunod ba mo sa yawa? Mao nagantos mo? O nagsunod ba sa Ginoo, maong nagantos? Okay, tagaan ta mong example. Kanang maningil og utang. Unsa man na? Nagsunod sa Ginoo o nagsunod sa yawa? Maningil bag utang. Ang sugo sa Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ang yawa nag-ingon, ang utang dapat ginabayaran. Bihay may inyong sundo na na. Karon, unsay kalainan
sa pag-antos nga nagsunod sa Ginoo o sa pag-antos nga nagsunod sa yawa? Unsay kalainan? Wa mo kibaw? Sige, ako mong tagaag kalainan, pero na may daghang kalainan. Kanang tao nga nagantos nga nagsunod sa Ginoo, ang iyang pag-antos makahatag og kalipay sa iyang isig katao. Ang mga tao nga naaduol niya malipay samtang siya nagantos. So ang iyang pag-antos makalipay sa uban. Kaning nagsunod sa yawa, ang iyang pag-antos muhatag og pag-antos sa mga tao sad. Nagantos siya, nya moantos pud ang mga tao nga naaduol niya. O balik tas example kanang maningil og utang. Og di ka maningil og utang, antos gyud ka kay wa man kay kwarta, imong kwarta wa man bayari, di magantos ka. Pero katong nangutang nimo, malipayon. Malipayon. Nya kay wa man ka magyaw-yaw, ang naasas dool nimo wa sad madisturbo. Kay imo ra man giantos. Malipayon sad sila. Di ba? Kakuha mo? Sige. Unyag maningil ka, antos mangyapo na, kaya nga naman, di man ka bayran. Ilad-ilaron man lang ka, saaran lang ka, di magantos ka. Pero kay maningil mangyog ka, masuko ka niya, imo siyang balikason. Muna, nagantos na po siya. Imo pagid siyang pakauwawan. Nagantos na. Iguli ni mos inyo, kay gisapot man ka, kay wa ka bayari, mga saba pagyog ka dito, mga tao nga naas inyo. Antos na sad sila. Ikiha pagid na nimo. Tuwa na, gaantos na sad ang mga barangay officials. Kakuha mo? Hay may inyong ganahan, kanang ikaray magantos, nya sila malipay, o kanang ang imong pag-antos, mahimo sa nilang pag-antos. Kanang mga anak ba, dalagag ulitaw niya, magkauyab. Og musunod mo siyawa, magtinukhangay mo. Premarital sex. Ang resulta na, antos man gina. Dako kaya da antos sono, no? Nya unsa man na, kayawa-yawa man ang buhata, maapil og antos ang mga ginikanan. Hastang mga igsoon, usahay musangko panganispari. Gibiyaan ko sa akong sa akong uyab pader, gipaanakan ko, wa jud ko ikagasto, gisalikway ko sa akong ginikanan, pader tabangi taon ko para pagpatambal sa akong anak, para pagkaon namo sa akong anak, para requirements sa akong anak sa eskwelahan. Makaingon lang taon ko sa akong kaugalingon nganong iapil man ko sa pag-antos aning kanahang dako nga wa man jud ko katampo bisag gamay aning iyang anak. Ako naman uy hasolon dinhi. O kana munay klases pag-antos nga makaapiktar sa laing mga tao kay yawa-yawa manggod. Sige, kamong mga manag-uyab, antosa lang, way hikapay, tinutukay lang mo, antos mangyapon na. Kanang inig-ingon sa imong uyab nga laki, kuyog ta, angkas na. Kayaw lang, madisgrasya niya ta. Siya nga nung madisgrasya man, siya, na hindi madisgrasya nga, ganahan ra ba kay kunimo, lab ra ba kay tika na, dinagi niya tika buhian. Nga, unyag madisgrasya ta, mamabdos ko, patay akong mama, pakaslios ako, una ta, magkuyog. Ingon ditong laki, animal makabiyaan, tikang buwanga ka, oy. Di, porti nimong hilak, kay lab gusto nimo siya. Di ba? Pero ang imong hilak, masaman, imo ra to. Pero ang imong ginikanan, wa magantos, kay wa man ka mabuntis. Di ba? Di mo to? Nya, imo tong gukoron. Birahan ka to, patay ka, suka-suka yun ka. Nya, antos na imong ginikanan. Wa makakasa, hilak lang ka, kigibiyaan ka sa imong, sana? A man of your dream. Nabita ko'y gamay nga example,
Dili lang ni nako ingnon nga mao gini sakto kayo. Lagabutan Tagalauna. Na wa pa ko musod sa seminaryo, nakauyab man kog napo kabuok. So ang akong ikawalo nga uyab, in love gyud ko ato. Nya after few months nga nagkauyab mi, estudyante pa mi ato, kalit lang wa na ko niya tagda. Di na ko niya tagdon. Ako siyang gukod-gukuron, masuko. Akong tawagan, padadag suwat, di gyud mo baos. And then after few months, mga 2 months tingali after, nahibaw-an ako nga nag-uli day siya og ang iyang ex. Onya, ga-eskwela mangyapon, gilain lang ang ilang schedule, lahi sa dang akong schedule, ang ilang ting pamuhi, mo'y akong ting sugod kay night man ko, evening man akong schedule, ang ilang tinggawas, mo'y akong tingsod. So makita na ko usahay, magkuyog sila, mag-agbayay pa. Nya niingon ko sa kong kaugalingon, basta di ko niya ingnon nga personal gyud nga buwag nami, di gyud ko manguyab og lain. To nga bisag na ako'y mauyunan, di gyud ko kay naa pa ko'y uyab. Kakita na ko nga nag-inagbayay sila, mutuo din akong luha, talikod ko, hilak. Nya moingon ako sa Ginoo, Lord, I will remain a faithful boyfriend to my unfaithful girlfriend. So gaantos ko, pero sila malipayon. Nya ningon din ko, ang imong kalipay, bisan pag ako ng kasakit, ako ginang ihatag. Ana, hindi man mo motoo. Parihara ko din karon. Ako may inyong Paris priest din daghan ba kay nang kolekta inyo isuod aning basket. Nya ang antos na nako isipari, di jud na nako kuhaan. Gamay lang, no, stipend. Ako ginang ibalik sa simbahan. Ana, antos baya sad kay nindot baya sa nang daghan sa tag makuptang kwarta. Pero tungod kay di man ginaako, ibalik ko na sa simbahan. Unsa may resulta? Antos ko lipay ang simbahan. Pero hutdon ko nagsuod sa akong bulsa, lipay ko, magantos gyapon day, magantos gyapon kay inyo man ko libakon. Antos gyapon. Pero ang akong pag-antos kay ako maning gituman ang akong pagkapari, mahimong kalipay sa mga taong naduol nako. Ambot nalipay ba mo, no? Karon kamo mga asawa, assignment. Suway ko no ninyo kung masuko mo sa inyong bana, antusa lang. Kana bang ayaw lang ipagawas? Obserbahe, mga 1 month lang. Ayaw gyud pagyaw-yaw sa imong bana. Tanawa ko og unsay iyang bation. Nya ikaw munas ginhawa nimong utong-utong mura nagmubuto imong dughan diri sa kalagot. Nya di ra jud ka masuko. Kamo mga ginikanan, tistingi ko no ninyo antos ko no be. Ayaw gyud kasabi inyo mga anak, sige ilang gyud og hatag unsay ilang gusto, ana lang gyud, tagai lang gyud. Ay gyud kasabi mga 1 month lang. Tistingi unsay mahitabo, tanawag mamatay ba ka? Or maguol ba ka o unsay mahitabo? Mga igsoon, ang common nga experience sa simbahan, labi na gyud mga santos, the moment nga mag-antos ka aron malipay ang imong isig katao, pinasubay sa gibuhat ni Kristo nga nag-antos aron sadta malipay, kanunay kang malipayon, kanunay kang malinawon. Muna sa atong tubag sa Salmo, ningon ta, ano sa to? Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Ang una gyung malipay mao kadtong nag-antos sa pagbuhat og maayo. Kada nato buhat og maayo, do na gid tay kalipay, musinggit ang atong kasing-kasing sa kalipay. Bisag mag-agas pa na imong luha, ang imong kasing-kasing malipayon. Kisa may naghimo ana, ang Espiritu Santo nga niya nag-uban nato. The transforming power of God, the healing power of God, the inspiring power of God, mulihok na nato basta
kamautang muantos para sa kaayuhan sa atong isig katawo. Matod pa ni San Pedro sa ikadawang pagbasa, tungod sa atong mga sala ang matarong si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Pasabot, si Kristo nga matarong nagantos para sa kalipay sa mga dili matarong. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, yawanon. Sige, lingi Nyaing na siya, sugod karon, antuson tika. Sige na. Di mo ka mo binisaya, in Englisa, starting today, I will make you suffer. I will suffer for you. I will suffer for you. Sige, manindog na ta katong muantos. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Diyos na makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit. Kristo yang anak kabugto nga Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen,